Hey! Wow! Hello mga kapisngi! Finally, naabot namin din sa Sugba Lagoon. Grabe, nindot kay diri guys ay paraiso jud kaayo siya, promise. Sugba Lagoon jud kaayo iyang peg. So gikan dito sa port nga is 30 minutes manata ni 30 to 45 minutes. Ang travel padulong din gikan dito sa port nga nasa part 2. Grabe lindot kaayo guys. So apil na siya sa package dito nga 27 ang entrance diri, pero ang lamisan niya is 100 per table ang bayad din guys. Pero kung hawd ka mo langoy perfect kaayo guys, ay magsigig inang bakay din Diyos ko Lord. Awa para gunang diri ang dapita. Di ba lami kay magsigig tinambay. Ay ang ako ani guys, sige ra ko balik-balik pa picture, pati pag picture mahadlok pa jud, pero daghan mo kay magpa-picture din nga dili mangambak for the documentary lang ba, o di ba? Balik na puta din dapita. Nindot kay ang Sugba Lagoon guys. Promise jud kaayo, what did she char? Kanang perfect gud kaayo, labo nagkabalo ka mo lang oy sus Diyos ko Lord, perfect jud kay sulit jud kay ang Siargao pas maadto ka di sa Sugba Lagoon. Awa lindot kaayo kanang ambot din ako siya ma-explain, basta lindot jud kaayo siya. Moro jud ako may balik-balik jud ta nindot kay kapila ko sig balik-balik din sa bakanan kay igo ra magugong magpa-picture. May man akong duha ka kauban kay sig balik-balik og ginambakay hawd magud sila manglutang, manglangoy. Ako wa jud day dagko lang nagbukton, dako lang naglawas, pero di jud nakabalo mo langoy. Diyos ko Lord, ambot na lang jud sa kabaw ani. Pero ambot balik na puta sa word nga nindot. Lindot jud kay dinhi guys, mao jud niya akong pinakaganahan nga nadto ko sa Siargao. Diba? Balik na puta din hidri ara jud ko taman. Ibog ka sir. Naabot mo? Naabot mo? So mao to bali 1 hour lang man siguro mi dinhi agi pa stay kay madto pa mamikawhagan ani. So mao lang ni siya guys. Thank you.